ato na nang ipanglunod at mga candle wax diha no. After ana syempre ato sa nintanaw tong kauban diha naglunod po na siya ang candle wax diha og naglanay pa na siya diha og karon mo ni chanot diha paka po niyang baba diha og karon nalanay naman no ato nang butag cotton balls diha og ato nang pabugnawon og 5 ka minutos og karon ato nang ipatuo diha sa tong kamot sa tong migo diha no. Siyempre, human naman tagpaabot sa 5 minutos, ato na nang sugdan diag butang iyang kamot, no? Diara, day pass forward na nato, no? Mao na siya diyang resulta. Di ba, naputos na iyang kamot diya sa tong migo. Shout out, Ibusa! Siyempre, shout out ko sa mga migo diya, kumbati pod. Tagaan lagi singisi sa kong migo, mura sa gulay init, oy. Diara kong idol, dako kag ngisi, matik, oy, shout out na na diya, oy, samot na na des mong katapa do pak. Naunsa naman naguhoy pibi. Ihoy pan ka na, oy, init daigo, pabugnawa po na diya, brad, oy. Di ara kumigo nga usa, serious kayo pak, kumbati pod. Hala puri na na diya. Shout out mga paking di marunong. Shout out og campaigning rider. Matik na diya amigo. Tanawa lang natong kauban diya amigo na ginuktok na gyud na siya amigo murag wala ka uyon sa iyang gibuhat ba. Bitaw joke lang oya padayon tano. Di po na tong mga amigo dire serious kay makadaghi mo. Hapit na pud mahuman. Syempre. Hala na unsa naman na. Oy inya naman lagi paypayan diya atong miga diya. Oy kugihan na po di Boss Nokyaw diya siyempre na po nitong sa kamiga diri kaan lang og ngisi-ngisi ba pero sa tinud-anay nagkisi-kisi na di ay bitaw joke lang sige paypay na diya birds sige kugihan na po ni sa mga amigo diya mo dagbutang shout out Mr. Good Ship padayon tano butang na punta diya sa tuang candle wax sa kamot sa tuang miga diya shout out na silang grupo diya nagkuwag ngisi sa tuang mga migag amigo diya mga kugihan pod matik kinana birds sige padayon tano ang ising-isihan lang na ni Inday Jupay diya syempre shout out pod ko diri sa ilang grupo ni Inday Mitsi sa iyahang mga kauban kumbati pod mga kugihan bitaw kugihan matik pod nitong migo diri balik kibi matik kumbati gyud anga sige padayon tano ato na ning patud-an diya candle wax no. Siyempre murag lain naman itong migo diya nga naglingkod sa bangko ba nga kita siya nga ang kasirola nag-aso na pod ba. Bitaw joke lang Shout out shout out day ko nila ni Board Stero diya Naira chuyi na shout out diya na boards chuyin diya cleanse malinaw matik na boards kay nato lang ngayon siyempre ato na ning humnon siyempre apit naman pud mahuman hubsan lagi ang candle wax lagi darra to mga amigo diri siyempre hapit na mahuman mo ang grupo diya yabi ayaw lang iyabo patud ilang kay murag init man kayo aso pamtaw na luya yung taos kamot ani pero okay ra naman yun na padayon lang yun tapirmi sa to ang goals in life because this is way on how we success dramatic kumana hinaya uno dos kumbati pod aninduta pod successful yun atong activity karon matik